Matod pa si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos gipaabot nga mobalik din sa lalawigan ug salmot mga higala sa One Cebu People's Rally sa may Dumanjug Sports Complex dito sa Dumanjug karon pitsaha. Ug uban sa presidente mao ang mga senatoriables ubos sa Alyansa sa Bagong Pilipinas. Ug mo join sila sa One Cebu founder Governor Gwen Garcia ug ang mga sakop usab niya sa iyang partido nga nanagan ining bugnong lugaynon 2025 mga higala. Dumanjug. Bueno, okay na dito kay kani sigurado man hakot crowd man hakot crowd gani. So madagang tao ni unya si Gwen pa imo may sa promotion, may sa PR ni si Gwen og organizing PR, you know, may ni siya kay mas common ni si Gwen, mas communication sa kuno sa St. Teresa's siguro UP ba mantigo gini mo promote unya kuan lang kana bang at this point ba mura ba siya og invincible na siya kuan na siya kanang untouchable ba ligo na kay siya nga mga saba na bisag sa publiko di na magpugong-pugong siya natural nga batasan ana ba kay di murag di na siya madutlan unya Garcia country lagi kuno ning Cebu. Sa mga mubutar nila, oh, yes, tinuon na, inyo na. Pero ang wak mubutar sa di mapil. Pero sige magkadaog na by degree of claim mga higala. Truth, no? There's a degree of truth to the claim. Nga Garcia country ng Cebu kay sige magkadaog, ug di pa kadaog, lisod-lisod pa. But the secret here is kanang kibaw ka mo balingbing. Minaro ba? Kani si Gwen, magsige na lang yun kuyog o partido nga winning party. Kani karon buong siya na sa administrasyon, mangita na sa nigbikil, hinapos nga bayan sa administrasyon ni BBM. Mangita nigbikil aron makabalhin na po na siya. Kisay magigpusta niya. Makita ni Bikil aron mo balhin na sa glay partido kinsa nang kusog nga taliabot o panalita Sara. Magkikuli ni Sara. O man may mag-away. Ana dayan eh. Magkikuli ni. She goes out of her way to please kana kinsa iyang gitaypan ba. Mao sa to sinoy public. Bisag isultuhon to ni Sani Osmeña sa una. Mubalik lang po magdag cake. Mingon to si Sani, salbahes mo to si Sani, kibayot mo to. Mingon nga. Kisa na, ano ba? Nakanala Lia Uano sekretary mo na dito sa budget in quarter ni Sani sa panagiusa. Ako puloy batanon pa ko di Jackie ko pero sige ko ganto markada mi sayang sa sayang sinaligan. Kauban ako di Jackie niya. May biya na ba? May balin sa DYRC. So magkuy-kuy ko to sila Eraptone abila ana. Involved kayo sila sa politika ako kuan lang kanang kuyog baboy lang ko. Muingon ito son kanang Lia o si Darling puro uwano na mas di ay kuansan gidasan usam na kay di gikan ni attorney Garcia si Pabling galing ko dos na plane ko kanang linya sa mga kuan ilabay na. You know, I swear to God it's a true story. Insulto na niya kanang kay gika man na sa Durano man na siya
Sa Kampong Durano man na, KBL ba? Unya, tanaw niya nga murag mulukapa na ang KBL, balin sa musikit sa panagiusa. Insultahon yun ni Sani. Pero mubalik na pasad, lain sa Bicol, sa Idalhon, ano ba? So ang hitagad ni Noy Public si Lito Osmeña. Mao na ang istorya, pero ang bugat nga political leader kadto man si Sani. Sani mo to'y bugat kinta nga leader sa diri sa Cebu. Unya ang uban kausa lang. Ang control sa budget si Lito Finance. Mo to nga dagaman tao mga to kay quarter god. Kini kakita atong na ay Coca-Cola, botelya sa Coke or orange ba whatever, soft drinks. Mangutana din to sa Sir Lito. Kisam ni, kisam kipalitan eh. Kung di ni manguto mga maestra, maglitor mo po na sila sa kuwan. Kapila na mo ingnan ako nga, dili, bisag kinsa pa na, bisag presidente pa na, kape, aron tabla na mo bisita. Unya, dako kay tag savings. Og kape atong i-serve. Og di sila manginom, sorry na lang na may tubig. Pero di ta mo palit og soft drinks kay mudako atong gasto. Limitado atong gigahin aning anak bitaw. So mo sa to'y ranggo kinta ni Sir Lito sa akong naabtan ha. Naabtan. I was so young. Unya, muna. Kana si Gwen, mabalin lagi na matay, makikpusta ko. Di na mulunod patay. Kana, na alang. Ada ibingog unsa, no? Real talk man nga to. Politika, real politics ni nga to. Na alang si Cristina Prasco. Kana siya ang kuha man na kanang magbahin maguna sa spoils of victory ba mga higala. Mao ginay kanunay nga na you create alliances during the campaign. Ug successful ang inyong campaign sa ato pa mapili mo ang mga posisyon sa gobyerno. Ben-beno na ninyo. Ang mga may appeal sa alliance, mangayo og bahin. Appointment. By way of appointment. Sa akong naibawan, kana si Cristina Prasco, bahin na ni Sara. Ang magbahin ang Marcos camp man o ang Duterte camp. Outside the Colombo man si Digong. Si President Duterte outside the Colombo. Masa siya mo, apel ato kay kinaog naman siya. Bago lang siya may kinaog pagka-presidente. Ang iyang pag-apel, ayaw magbutar, spoiled brat na, wanay bangkagan, wanay weak leader na siya. Ito yung statement. Narana ninyo. Ano ba? Pero ang bugat kinta sa unity team, si Sara, itandi kinta ni former President Duterte. Paano siya ma-appeal sa unity team? Kasara gitong dua, representing the Duterte camp, ug Amy Marcos, na moiga Ford sa alliance. Pagkadaog na, nanay mga appointments, no? Kuha na, bahin na ni Sara si Cristina. Munang nahimo ng tourism secretary. Sako lang naibawan, I could be wrong, but based on some informants nga reliable sa mao ganay tinuod. Nagawas man ang istorya sa diyang may pirma na ang bana ni Cristina impeachment. Ang pangutana ba? Matuon man ang imong nanang doa. Di na kaya sa akong konsensya mga galamot ninyo.
Bisan pag unsa ko kamanyak sa politika siguro. Sobra nakakamanyak sa politika. Og ang imong kumare nga mo'y nagpatudlo nimo anang imong posisyon. Imong biyaan. Kaya kanang pagpirma sa impeachment ni Sara, gibiyaan man kana. Bisan kung saan pa nag-rationalize, si Congressman Frasco, Duke, rationalized his move. Ingon siya, naamang ko'y ongoing mga projects na kinahanglan ko support sa national government. And it's like he was saying that. Ako lang nang gi-rephrase mga igala, pero that's how I understood his statement. Asa scholarship, maputol niya, o di siya mupirma. Unya, dunasan, maghatag sa kahigayunan sa Vice Presidente to have her day in court. Anang chance nga. She will have her day in court. Kay kanang impeachment. Ang korte ana, ang Senado man, ang jurors, unya sila mo'y prosecution, ang lower house, mga kongresista mo'y prosecutor, unya ang Supreme Court mo'y moderate sa proceedings. But it is a political kuwan mga igala, exercise. It's not about guilty or not. Political na siya ka ng impeachment. It's a political exercise. Ano may pirma? Grabe kayo na. Grabe gina siya ka. Napay mga picture nga kakugos bata si Sara kay iyang kinugos ang anak. Saan man ang pagbawi? Wama may makig-away. Anak na padong. That's just how I see the future. Forecast. Nostradamus. Kay kahumana ng Bongbong Marcos, limdak man na siya. Tulo pagkatuig, or wapag yun mahingpit ganing tulo katuig ang iyang paglingkod pagka-presidente, limdak naman siya. Sa'yo nang kag muscore kag 26, imong approval rating, down to 25, 26. Bisa kung saan pa nilag produce og lain nga kanang survey niya, taas kayo si Bongbong, di man makita sa reality. Or in social media, you cannot see that. Because if you are popular, makita mo, manifest yun na siya. Makita yun na sa reactions mga tao. Panalitan. Muabot ka diyang dapita, kagubtan ka sa mga tao kung ikaw popular. Reaksyon na, waman na pugsa sila. Reaksyon lang yun nga, ganahan lang yun mo, kuhanin mo, hallelujah ni mo kay, you're just popular for whatever reason. Kita yung mga tao pagdaig ni mo, sama sa mga sorties ni kanang Sara Duterte. Inigkaibaw mga taong nasa Sara, matarantar, mga taong kagubot. Kagubot yun. Imong makita sa mga naong ba nga malipayon sila nga nagtanaw sa ilang, I don't know, idol ba lang itawag, whatever. Basta kay nalipay sila nakakita ng tawana. Unya, putingog, manghugyaw, unya, maningkamot yun nga makagunit, makalamano. Itandi sa dili ka popular. Kung sa diskurso nga, BBM, ang singgit sa mga tao, Duterte. Maglakaw, sige, babay-babay, wa may mo react. May mo react. Gani, kadaganan sa mga manglingkod sa lingkuranan og naa ang rally sa auditorium. Hakot crowd na, mga barangay workers na sila, health workers, tanod, mga maestra, hakot crowd na nga manglingkod, na sila lingkuranan. Daghan kay na, kay hakuton na sila. Niyandang compulsory ba? Pero ang kadtong spontaneous nga nanambong sa rally, kanang wakuta, tuwa na sa outskirts, sa kinini ang venue, kung doon ay rally.
Pero madungog ya pati ko, Duterte. Wako kadungog ito sa Minglinilya, ingon si Gwen, wako kadungog. Mikusog Duterte. Ano niya, nasuko siya, daog na mo. Ano ba? No, that is how it manifests. Ang affection sa mga tao mo manifest spontaneously. So, ga-produce sila og survey nga taas kayo og approval rating si BBM. Unya, pasalamat dayon, Isyu dayon ang palas nga kuan na it gives us encouragement to work harder, ano ba? It's a humbling experience, BS, and all this bullshit. Pero, whom are you kidding? Gagitik lang mo sinyo kung glingon kay, lahi mang yun. Ako, pila ko kaadlaw dito sa Bohol, mga higala. I have talked to a lot of people dito. Kana lang conversation lang yun. Then, musingit ko pangutana. Wala, zero yun. Huwag yung midayag bisag usah sa ako lang ikahinabi. Anong administrasyon na? Unya, sila basihanan. Sila basina. Bisag ka ng tag-20 nga bugas. Normally, malipay ang yung kana. Apiki kong panahon. Unya, tag-20, di ka malipay. Pero, malipay, Kaminos man. Unya, adto ta sa asam tampalitan na sa munisipyo. Munisipyo, tamo palit. Maglinya ta dito, gano'n ta ka uyamot na lang yun. Naidagang bugas sa merkado, wala tayo kapalit. Magpugos kag adto sa 20 nga. Kanang ilad gina, budol gina, kay galaya ko ginang dili. Bisag kinsa pa istorya na ko karon. Mo insister nga di na budol. Ako nga tubangon. Ato may mag-atubang all the way to Plaza Miranda. Budol mong ginadi na sustainable. It cannot be sustainable unless desperado ng yung tao niya. Mawala, antod malunod na ning barkuha kay singkiig naman Ato ning lunuro na lang. So all the way down. Pero normal, dili kana ilang, sige panghatag mga higala, itandi sa income sa Pilipinas, kung pinanahiwi na gagmayo. Timbangan pa doon na may yabo. Bugat na kayo pikas. Bugat ang diskarga kaysa karga. Natuwang na taba. Mo na'y kahimtang sa Pilipinas. Ang makaluluoy ang musunod nga presidente. Kanunay mo pasan sa kalisod. At least kanto si GMA, Gloria Macapagal-Arroyo, kurakot sa gayto yung administrasyon, na may mga economic fundamentals nga na in place ba? Gika ni Ramos, sunod siya. Na inherit nga ni Ramos o niya iyang na pahilo na sa iyang term. Naklaro na. Panalitan kanang nautical highway mga gala. Gasugod na panahon pa mga Ramos. Pero wala ganli og nautical highway. Ila naghimuag nindot nga marketing kuan ba? Marketing brand. Marketing brand. Nautical highway. So, mo na ng mga roro. Roro nga. Gibog-buwag matag dagat, aron mag-connect ang mga isla, aron efficient ang again, productivity, the transfer of money from one hand to another in exchange of goods and services. Mupaspas na siya, mo na siya nga, gi-connect ang mga island, pinaagi sa mga efficient nga mode of transportation crossing the seas, no? Mula bang dagat
Ano mga ruro, sakyanan, isakay ni mo, pag diskarga, dito na po biyahe ang sakyanan. Murarag na itayan. Ano nga, nautical highway. Pero kasugo na panahon pa man, Ramos. Later part na sa Ramos administration. I know that for a fact. Kay kuha na siya, bisyo na sa promdi. Ni atong higiyo na panahon Ramos, si Lito Osmeña, economic advisor. Chairman sa flagship projects. O, ang track record, consistent ba? So, gasugod na diya, pagbasa god sa, pag-inaugurate sa Pulang Bato Wharf, diya sa Bugo ba? Naman sa these people, natawa mi, tanawa, rago di kamaldita, di ba yan? In existence na ko ng pantalan sa Bugo, giri-inaugurate, kay appeal na sa nautical highway ni Gloria Arroyo. Ano ba? Pero, sagdi lang. Kay gawas atong mga gisugda na napa may additional. So, in place ba ang economic fundamentals aron mudagan gyud ang atong ekonomiya. Bisag kinsay maglingkod. So, nakatabang kayo na sa succeeding administration. Anto karon? Kaya uman na, kuwaa. Nakatabang na. It's, these are policies nga mo produce o mayong nga resulta mga igala. O niya, kanirong administrasyon ni BBM. Unsa may landmark accomplishment ani nga, ana yung makaingon ta nga life-changing. Kana bang galing ko ta kay bao. Pero ngutana ko sa kinini ang mga kaalyado nila. Sulti maybe aron mutabang may bandilyo ana. Kung natay katabang, why not? Aron mudayag ang mga tao. Wa man. So, mao na mga higala nga dito sa Negros si isa to nga Chaco. Anang mayor sa Gobernador Dumaguete ba? O sa Negros. Nga mao day kuan na Isyu ron nga nagawas nga. Mao day paluyo sa gambling business. Apil tong katong si Digamo bitaw katong vice mayor nagawas na mo. Mga taga dito ni bawa na. Sila na yung desisyon tinuod ba na Isyu dili, but ang akong gipasabot katong singgit bitaw BBM hindi ba maningog ang mga tao. Mao na siya ba? Wa man sila gihimo nga mo barato ang bugas. Una, pero mayroon akong kasurprise na-surpresa ko mga higala because I really thought nga kini si BBM kuha ni siya ka na bang lapad o kinadman ba bisag wa kahuman o gusto ila pero tungod sa iyang environment and the people he associate himself with, and this is my presumption, vast ang iyang knowledge of so many things. So, kung mo isgot siya og mga giving importance to, let us say, artificial intelligence, credible siya paminaw na because ang among generation, mao man ay istoryahan. Di may expert, but we understand. So, kanang economics, natuo kong kasabot siya. At least ang principles ba, basic principles of how economy kanang works or functions. Sa diyang
ilang price control ang bugas sinumdum kadtong mahal og maayo sibuyas ana. Ilang price control ang bugas. Di ko katuo because di man na nimo buhaton. Gawas og dunay kalamidad. Extreme situation that you use that imong i-disturb ang market forces. Wa man. Ang mga maing laki sa Department of Trade and Industry, maing laki, I'm not saying binali na gusto, tinuod nga mga maing laki nang nasa DTI. Okay, gipsingin lang nga mo ngatag ka ng mga advice na price control. Miri ako dito sa Tacloban, mismo ko itong ilang presidente sa Rice Traders Association. Di ko undang may alkansi kag 30 mil ang simana. Sa man ang negosyo undang ta. Sila si Algado dire sa Cebu. Miri aksan. Nga di na mao, o giputol din nila tong maong idea, dagal na to. I think simana kapit. Undang kay di man na mao. Unya ikaw presidente mo pirma ka na nya it would come out nga imuha ng idea. Wa kay hanaw anong pirma mo kana. Either wa nimo basaha or wa jud pug ka kasabot. So mao na mga igala. Kanto lang i-control ang price. Major kuan na to kana bang mistake. He should have learned from that. Now, tungkol sa presyo, pagkanaog 20 kay gituman ko no ang pasalig sa kampanya. Una mga sako gipangmarkahan og BBM rice ana ba? Ipal kayo. Di man na siya sustainable. Unya gitunong og panghatag atol gyud sa kampanya kanang hinapos nga bahin sa kampanya. Unsa may imong assessment ana? Dili na pangilad. Dili na pamulitika nga way nungdan. Wa gyud nungdan. Ang ginang ibasura napay mo ingon nga grasya kuno sa Ginoo ayaw i-appeal ang Ginoo ano yung kabuang kana kunong tag 20 god magpasalamat ta grasya na sa Ginoo ay Jesus Maria Yusuf ayaw i-appeal ang Ginoo ano yung kabuang. Palitog mahal ibiligi barato. So subsidize na siya for how long? Ikaw man eleksyon. Sigurado na mo balik na sa natura kanang mo dictate sa presyo nga igala kana laging law of supply and demand mabitaw na capitalize na panahon ni Juan kinini ang Ramon Magsaysay nga gidayeg siya nga man of the masses. Kato si President Ramon Magsaysay. Man of the masses. Ano? Tungod kay di man siya taas kunog edukasyon. Ngunit iyang image ba, although engineer to siya, pero giportray to sa media nga makitao lang yun siya. He cares more for the people, especially the poor. Bisan pa og ang iyang level of education layo ra sa iya mga kontra sa politika. Kaya iyang kontra bartap na siya nga siya engineer. Pero waday grado ng engineer. Civil engineer na pero propaganda to nga nadaa ang mga tao. Unsa may classic nga propaganda nga nakadani sa mga tao. One time kuno ga cabinet meeting una kay ang pagbati ni Ramon Magsaysay ngadto magud sa mga tao. Una mahal man bugas. Utana sa siyang cabinet secretary. Mga nganong mahal man bugas? Ano ba? Nang reklamo ng nganong may mahal ni bugas na to? Mingon ang sekretary. Mr. President, tungod na sa law of supply and demand. Ingon dahil ko na si Magsaysay. Then let us repeal that law. Repeal. Pakpak. Bisag ignorante. Nagpakita lang yun sa iyang pagbati sa katawhan. Ignorante pero makita ni mo diha ang iyang pagbati. Sa'yo na ka ang law of supply and demand iyang ipa-repeal.
Muna gihimo ni magsaysay ka. He is still being remembered until now. Wa man matpupos sa iyang panahon kay akong tanaw og napupos pa tong panahon ni magsaysay, hugaw og gyapon na wa gyapon to hinungdan pagka-presidente. Kay una katong iyang pagdagan pagka-presidente, ako lang niibuti ako nga gala. CIA back to atong propaganda. CIA ga-create ato. CIA. Absolute fact na siya. Eh si Ruben Canoy, estudyante pa ito sa Siliman. Law students sa Siliman. Appeal sila sa pag-create sa propaganda. But anyway, let us not ruin someone else's reputation. O naman, let it be. What I'm saying is, naku, mahimo ni mong ilaro ng mga tao pero eventually di na matabang. Mo na siya nga, mag-rally sila sa Dumanjug, hakot crowd ni 100%. 100% ni Dumanjug. Mabitan to dito, safe ba? Safe. Dili maimbara sila. Kay kumpiyansa kay ibutang ni mo naglaim, ari ibutang ni mo sa, let us say, Mandawi. Or ibutang ni mo diri sa Talisay. Dool ba sa mga tao nga independent-minded? Ibutang ni mo diri sa, bisan pa o konsolasyon. Doon ba sa nung abon ito gaatang? Mag-rally sa konsolasyon, BBM Masus, mag-akot, sinoy abon arong singgit, mga maningit nga. Duterte. Mapadayan to sa naan, mga igala human sa mga painom-nom. 19